ang dagat, magpabilin kining dagat, bisag walay mga isda. Apan ang isda, dili mabuhi kung walay dagat. Ug ang yuta, magpabilin nga yuta, bisag walay mga tanom, bisag walay mga kahoy. Apan ang mga kahoy ug ang mga tanom, dili mabuhi kung walay yuta. Ning ana usab ang atong Dios nga labing gamhanan. Magpabilin siya nga Dios bisag ang mga tao dili na magmatinud-anon sa iyaha. Apan ang mga tao nga wala nagmatinud-anon, dili mabuhi kung walay Dios sa ilang kinabuhi. Kanganuman, kamatayon dito sa imperno ang ilahang mahiaguman. Busa igsoon I encourage you nga dili ta mabuhi kung wala Ginoo sa atong kinabuhi. Mo nang pagbaton og Ginoo sa imong kinabuhi. Tuuhoy siya, dawata siya sa imong kinabuhi aron makabaton kag kinabuhing walay katapusan. Kay sultihan di kay igsoon nga isip mga tao dinhi sa kalibutan wala di tay mahimo kung wala Ginoo sa atong kinabuhi. Mo na nagkinahanglan tag Ginoo, Ginoo nga mohatag kanatog kalipay. Ginoo nga mohatag kanatog kalinaw ug labaw sa tanan. Ginoo nga mohatag kanatog kinabuhing walay katapusan. Nga nag-andam siya og dapit nga diin didto wala nay kasakit, didto wala nay mga pag-antos. Maybe dinhi sa kalibutan mag-antos ta. Ba't ka na ang mga pag-antos igsuon? Lumalabay lang na. Pero ang kalipay nga giandam sa Ginoo, sa tanan nga mulahutay, sa tanan nga i-acknowledge gihapon nila ang Ginoo sa ila kinabuhi, bisag daghang mga pagsulay nga moabot sila dinhi sa kalibutan daghang mga pag-antos, dili gid na makawam. Kay nganuman, ang Dios nag-andam ug mas nindot nga dapit. Kung ang Ginoo hapit na mobalik, kanus apaman ka mobalik sa Ginoo. Igsuon, kung nalayo naman ka sa Ginoo, karon na ang panahon nga mobalik na ka sa iyaha. Ang pulo sa Ginoo nagaingon sa Hebreo 10 versikulo 25 nga dili nato undamon ang batasan sa panagtigom kay nakabaluta nga doon la ang panahon nga bubalik na ang atong Ginoo. Igsoon kumusta man ang imong pagsimba sa Ginoo? Asa naman ka karon? Nganong wala naman ka sa tigom? Nganong dito naman ka sa mga tigom na wala nakapahimot sa Ginoo? Nganong naa naman ka sa hantakan? Nganong naa naman ka sa sabungan? Nganong naa naman ka sa diskuhan? Igsoon sultihan ka kung naa pa gihapon ka diha nga panagtigom. Igsoon balik na sa Ginoo. Balik nagsimba. E nga naman, pag mumadayon ka diha, kabalo ka, nga remperno lang yun ang imuhang padulungan. So ngayon nagpalapis sa mga butang sa kalibutan. Balik na ta sa Ginoo. Kay ang pulo sa Ginoo, nag-remind ka na to kanunay, nga hapit na siya mubalik. So isipan ni nga chance, isipan ni nga kahigayunan para ikaw maluwas. Kay nag-ingon, ang ikaduhang Pedro, kapitulo 3, versikulo 15, nga isipa ang pagpailog sa Ginoo. Nga naman, kaya nagpailog lang man ang Ginoo. Mo nang isipan na nga chance, isipan na nga kahigayunan para ikaw maluwas. Pasalamat ganit ka, maghihatagat kag chance sa Ginoo. Mo nang igsuon balik na sa Ginoo. Kay hapit na ang panahon nga siya mubalik.